na jud ko sa Siquijor. I'm here. Look at the sand. Look at the white sand, oh. Mutunog-tunog jud kog ayo, mangita ko diri ba to. Abot na ko diri, maligo mi unya. Tino ka ang dagat. Ang dagat kay kuan. Di pa may maliguhan, hapit ra mi drin laag ra mi dring manoy. Walay nagwatch. This is now Siquijor. I am here in Siquijor, Siquijor. Hi. Awa, puti kay lang balas. Maganda mga cellophane. Dala ko ani sa usamis. Og unya maligo mi unya. Puti kayo. Nami ni dalon sa Mindanao ning white sand nila ba. Kay ang dagat same raman. Daghan na gining ko ang dagat diri ay. Bilang sagbot. Manta pwede ni maligo. Duray lang pantalan ay sa Siquijor. Pero look at their sand. Digid siya in white sand. Mura siya og flash up. So na off-white. Mura cream. Cream ma. Oh, tanawa. See the beauty? This is the beauty of Siquijor, Siquijor. Blue. Tugtuara si Manoy. Ning ari ra mi dire og ning hapit. Finish na ako ni. Bye-bye. See more lives this afternoon. No, afternoon naman deron.